Hello mga dear! Welcome to another grammar lesson nga Bisaya ang explanation. I'm Teacher Maya o mao ang akong pangutana. Unsaon pag-agree sa negative statement? Sige, suwayin ninyong answer. Ingon si A, I don't like popcorn. Kung mo-agree si B nga di ko siya ganahan og popcorn, unsay iyahang itubag? A, I don't either. B, me too. C, me either. D, neither me. Kani po, ningon si A, I didn't go to the party yesterday. Masa itubag ni B kung moingon siya nga, pareha sila, wapod siya niadto sa party gahapon. A, me either. B, me too. C, I did either. Or D, neither did I. Tanaw nato kung sakto ba ang inyong tubag sa item number 1. Sakto ba ang imong tubag? Kung mao, congratulations! Pero kung dili, padayon ta aron mas makat-on ta. Sa number 2, sakto ba ang imong tubag? Kung sakto ka, very good. Kung dili, padayon ta aron mas makat-on ta. Nganong dili me too ang tubag? Ang me too man good, mas common siya gamitin sa pag-agree sa informal conversation. Masabtan na naman po dayon kung mayroon lang taong me too. Ay, problema kung kanidayon natong gamitin sa pag-agree. Ako man, me too dayon basta mo agree. Pero sa structure, dili siya sakto. Kung kinahanglan ka magpakita sa imong nahibaw-an, sama sa need ka mo take og test, or naka-interview, or mas maayo nga mo gamit ka sa kung unsay mas sakto kay matud pa ni Kuya Kim. Mas lamang may alam. Ang me man good, pang object siya sa sentence, dili siya pang subject. Remember, ang imong giagreehan ang don't like popcorn. So may agree nga wala pud maka-like sa popcorn. Ang subject, so I. Ang to pud, gamiton pud ni siya sa pag-agree sa positive statements. Example, I like popcorn. Meron pud si B, I like popcorn too. Ang short form niya, I do too. Gamit ang do, kaya mo man helping verb sa like. Ang informal niya, ang atong madali-dali sa atong mga conversations, of course, si me too. Pero bonus na pa'y laing nga gamiton sa pag-agree. Pwede ka magamit ang so do I. So, it's lain pang formal nga pamagi sa pag-agree. Basta positive ang statement nga imong giagreehan. Pero atong topic ron is ang negative statement. Nga nang dili pud si me either ang tubag. Kaya ang me either, common siya gamitin sa pag-agree sa negative statements sa informal rapid nga conversations, especially sa American English. Sa British English, mas common na mo gamit og me neither. Pero sa structure, dili pud ni siya sakto. Kung kinahanglan ka, magpakita sa imong nahibaw-an, sama sa need ka mo take og test, or take ang interview, or basta need ni mo igamit ang kung unsay mas sakto, dili siya ang mao. Gamit ang say sakto ha, kay mas lamang ang may alam. Ingon ko na earlier, pang object sa sentence, ang me o dili siya pang subject. Ang either pud, nito ni sa pag-agree sa negative statements, kuyog ang word nga not. Sa given option, walay makita nato nga kuyog nga not and either. Uya, me pagid iyang partner. Nganong dili neither me ang tubag. Ang neither me, wala ni siya mag-exist na paagi sa pag-agree sa negative statements. Binaliran ni sa me neither. Ay pamaagi sa pag-agree sa negative statements nga magsugod sa neither, pero ang sunod niya helping verb o subject, dili me. Yani, neither do I, neither can I, neither have I, neither should I. Anong I don't either ang tubag? Na, sakto ang subject, I. Sa duha, minugbo mangudi siya sa complete sentence nga, I don't like popcorn either. Ningon si A, I don't like popcorn. Ningon si B, I don't like popcorn either. Nga kay gibalik naman yung don't like popcorn sa mga nag-istorya, pwede lang minugbuon. Helping verb na lang gamiton kay masabta naman. O kay negative statement, apilo na to ang not, nag-contract kung sa helping verb with do, anong do not or don't. Kung ikatulo, tungod kay negative na ang forma sa helping verb na don't, dinhi don't, so sumpayan ni siya either para mapakita ang pag-agree sa negative statement.
Ang not either, nagpakita na siya sa pag-agree. O ang either, ato na siya ibutang sa kinatumian sa sentence or sa tubag. Moni, I don't like popcorn either. Or I don't either. Uban pang examples, mayon si A, I can't go to the mall. Reply si B, I can't go to the mall either. Or, I can't either. Mayon po si A, she hasn't seen that movie yet. Yan, ni-agree po ka, I haven't seen that movie yet either. Or, I haven't either. Subutangan lang nimo sa saktong subject, sumpayan sa helping verb, nagigamit sa unang istorya, ang butangan og not, or N apostrophe T, unya either ang kinatumian. Unya kaning sa item number 2, nganong neither did I ang tubag. Kaya aside sa not either, pwede ta mo gamit og neither para mo agree sa negative statements. Nya, kung ang either ipatumoy, ang neither ipauna. Kung timan ipod nga ang not either, equal rin siya sa neither. So, kaning item number 2, pwede nito bagon in agreement sa ingani nga structure. I didn't either. Pareha rin sa niingon ka og neither did I. So, ang not either, gipauna na himong neither. Ang helping verb nga did, mooy isunod, unya, ang subject mooy ipauwahi. So, kung either ang imong gamiton to agree sa negative statement, adto siya sa tumoy after sa negative structure. Pero kung neither ang imong gamiton, imo siyang ipauna, which is equal siya sa not either. So, not either is equal to neither. Dayon ang imong helping verb. Dayon ang imong subject. Inana lang siya. So, kung imong helping verb nga gamiton can, I can't either. Imo siyang balihon, neither can I. Ang not either nga nauwahi, ipauna diri sa pikas nga neither. Dayon sundan sa helping verb nga can, dayon ang subject. Kung napo kay laing sample, ang imong helping verb have, so na kay I haven't either, pareha na siya kung mayroon kag neither have I. So, not either, mahimong neither, maguna sa pikas, niya ang helping verb na have, mo'y masunod, o ang subject, ipauwahi. So, nagbali-bali na sila at maura ang meaning. Ngayon, basin makaingan ka nga, ako refer me ang agree, I refer me ang subject. Pwede ka mo agree para sa uban, pwede dili I ang imong subject per me. So, you can say, she didn't either, or neither did she. Maybe nga siya, I did not like it. Yung po ka nga, sige po, doon siya ganay. She didn't either. Pwede ni may himuan o, neither did she. So, ang not either, not ni siya, hagi-contract lang ni, gipamubo, para dali istorya, di na, did not, mayon lang, didn't. So, ang not either, nahimong neither, gipauna, sa lain maagi. Musunod ang helping verb, musunod ang subject. So, unsaon pag-agree sa negative statement, mugamit lang ani nila, not either o neither. Og mao ni ang grammar knowledge nga akong ikapaambit kaninyo karon. Kung naa may nakatunan ani nga video, please kog like, subscribe og follow. Please pud kog share ani sa uban kay aron na pud sila makatunan. Daghan kaayong salamat. Have a great day.